bahay namin, sari-saring prutas, ang lami kaayo. Wow, yummy! Hinog kay nakapayas, tamis ka ni ba? Kalami, ani oy! Kay napula naman tagpagkaon, maprutas sa punta, para healthy living ba? Ug makakutis pa dyan sa panit. Wow, lami kay ni kaunon ba? Well, nagtambay diri dapit sa river. Bantog healthy kog lawas, kaya bunda kog pagkaon. Di pariha ni Arki, payato tra, kuwatan pa dyan. Ug dili na mangawat sa kuwa ba, pas mo na na. Karon, ako na ning sugdag kaon, kasi muabot itong kirimaw. Kay kiriwan ba itong kamot mata? Kita sa kong plastar be. Wow, kalami ani oy, hinuga ani oy. Jakpata gyud nako permente oy. Kay lami juga ko mga pagkaon ba. Dili ka pariya ka Arki ba kay murag batang lagaw. Ay taysa, murag nako nalimtan ba. Ay nakalimot pa jud ko kutsara ba. Waon sa nako akong kutsara be. Dili gyud ni makaon kung may kutsara. Dili na siguro ni be, wa man siguro mangilabot ani, wa man pudto si Arki dire. Dire sa ka, kay mobalik ra ko. Hayho, hayo, hayho, hayo, hayo, hayo. Wow, asa ka dapit diri panagaan bay? Ay, dito, muradagan dito ba kay linaw. Hayo, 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 hayo. Unta makakuha kong isda ba? Balag gamay ra gud kayo, pagsudan lang ba? La, murag nini kubit ba? Hala na puto lang busy, sayang nga tol. Malas pakikurong adlaw ba, hindi ko kumagwaon og isda ba? Sao naman ako ni oy, layo na biya kay diri dapita. Murag wala na mo ko'y chance makakuha ni oy, labay lang ko ning taga. Uy, unsa man na? Uy, kung malas ko sa isda, swerte ko sa prutas. Uy, kapayas, inabrihan pa jud, balbangaan pa jud do. Uy, kuwaon na ako ni Be, basig mauna pa ko sa lain ba? Ayo, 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 ayo. Pula-pula, kalami ani oy. Wow, kinsa kay nagbili na ning grasyahan ni ba? Kung dili sila mangaon, ayaw ilabay kay daga mukaon. Sayang kayo, grasya ra ba ni? Abusado jud kay ni mga tao karon ba? Bantog dili sila taga-agrasya kay panglabay naman nila. Sa kuha, grasya naman ni, pusla na nako ni, kauno na nako ni Be. Nami, tamis oy. Galami. Thank you Lord, gitagaan ko nimo grasya nga dili kinawat. A for apple, papaya. Dalan jud ko'y kutsara bay, makakaon jud ko sa kong kapayas. Paats kay bay, lami jud ko'y kaon-kaon sa kong papaya ron. Wato sa kusunahan be, sige kuha sa tuglain. Hala! Bay! Ngano naabot ang buka diri ay? Ngano naabot ang buka diri? Magbot mo kang naabot ko diri ah. Pero taysa, nagdalalay ang kutsara. Mangayo ka no? Mangayo gihapon nga kuha man ganina. Wah, mangangko na po na dili iya. Kaluoy oy. Pataka, ako man gina nagiwana. Gibilin na ko na kay nagkuha na ko kutsara. Wah, imuha na ini. Mangayo ka. Oh! Yete ka, tigbatang yuti ka